Aniya na ang mga maayong balita karong simanahuna. Ika-25 nga tuig sa pagpakaylap sa maayong balita o paglaom gisaulog sa Seventh-day Adventist Church sa Southeast Dominican Republic. Mga pangulo sa women's ministry sa mga lokal nga simbahan sa Davao Mission gibansay alang sa mas epektibo nga mga evangelistic programs. South Philippine Adventist College ug Academy nagkahiusa sa pagpahigayon og simultaneous evangelistic campaign sa Southern Asia Pacific region. 27 ka mga individual gikan sa Mountain Ridge Christian School nakakaplag sa kamatuoran pinaagi sa simultaneous evangelistic campaign program. Pangulo sa Davao Mission nakigduyog sa church fellowship program sa mga Seventh-day Adventist Church sa Malabog, Davao City. Ang mga kalihukan ug mga panghitabo sulod sa rehiyon sa Davao karong simanahuna. Sa atong Story of Hope, ang sugilanon ni John Paul Canacan gikan sa South Upi, Maguindanao. Kini ug uban pa dinhi lamang sa Adventist News Weekend. Gikan sa Adventist Media Center Davao, kini ang Adventist News Weekend. Madayaw na adlaw, ani ang mga detalye sa mga balita nga atong nakalap palibot sa Seventh-day Adventist Church sa rehiyon sa Davao. Libuan ka mga Seventh-day Adventists gikan sa mga lokal nga simbahan palibot sa Santo Domingo sa Dominican Republic ang nagkahiusa sa pagpasalamat ug pagdaig sa Dios sa kadaugan sa maayong balita sa teritoryo sa Southeast Dominican Conference sulod na sa 25 ka mga katuigan. Ang dugang detalye sa report ni Krent Maniakap. Libuan ka mga Adventista sa Santo Domingo sa Dominican Republic nagsaulog sa pagtubo pinaagi sa pagpakaylap sa mayong balita sa Eastern ug Northern nga rehiyon sulod sa 25 ka tuig nga pagserbisyo. Matod pa ni Southeast Dominican Conference President Pastor Gabriel Paulino, ang tanan nabuhat og nahitabo tungod sa pagpakig-uban sa Ginoo. Mapasalamaton ang mga kaigsuonan nga tungod sa pagtubo sa ila iglesia, sila aduna na usab panglantaw nga magtukod og 25 ka mga bagong simbahan, dugang na usab sa 50 ka mga bag-uhay pa lang simbahan nga nahuman uban sa tabang sa Maranatha Volunteers International. Kini nga grupo nagatukod gayud og mga iglesia sa daghan lang nga mga katuigan sa Dominican Republic ug magapadayon hangtod nga malukop ang mao nga dapit. Dugang pa niya, daghan ang mga nahuman na nga mga simbahan diin kini mahimo na usab nga sentro sa paglaom og kaluwasan sa mga miyembro ug mga higala sa palibot. Sigon sa gipahigayon sa pagsaulog sa ika-25th nga tuig sa maong conference, 40 ka mga evangelistic campaigns ang nahimo ug nahuman nga resulta sa 1,500 ka mga individual ang ming apil nga mahimong kabahin sa Iglesia Adventista. Ang pagdaog og mga hamiling kalag maoy sentro og nahimo ng lifestyle sa mga kaigsuonan sa Dominican Republic. Diin kini usab nakahatag og kadasig sa mga pangulo ug mga pastors nga mahimong dedikado ug komitado sa pagpakaylap sa mayong balita. Alang sa Balita Internasyonal, Krent Maniakap, Adventist News Weekend. Nagapadayon ang mga programa sa Seventh-day Adventist Church dinhi sa rehiyon sa Davao alang sa pagbansay sa mga kababayen-an sa pagmugna og mga programa sa simbahan ug pagpanguna niini. Karon nga bulan gipahigayon ang ikatulo nga hugna sa Women's Certification Seminar ilalom sa pagdumala sa Women's Ministry sa Davao Mission. Atong sayron ang dugang detalye sa report ni Angeline Dinglasa. Women's Ministry Certification Level 3 nga adunay temang Embark in the Service of God. Masibutong gipahigayon dinhi sa 5 Palm Drive, Bahada, Davao Mission Conference Hall niadto Oktubre 27 hangtod 28 niining kasamtangang tuig. Alang sa pagbansay ug pagpalambo sa kababayen-an isip kabahin sa pagministeryo ngadto sa mga katawhan. Gitambungan ang maong programa sa kapin sa isinta ka mga kababayen-an nga mga leaders sa nagkalain-lain nga distrito palibot sa Davao Mission. Puno sa mga lektura ang maong programa mahitungod sa paghatag dugang nga kaalam ug kalambuan sa paghimo og mga kalihukan o programa og pagtudlo sa tukma nga mga pamaagi sa pagpadasig sa mga kababayen-an sa matag iglesia. Matud pa sa atong pakikinabi sa Cluster 7 Women's Representative Jacqueline De Los Santos.
ako nasayod nga kining amuhang nakatunan dinhi sa seminar dako kay katabang alang sa among distrito nga kami usab mamahimong maayo nga mentor, maayo nga instructor, teachers ngadto sa among mga kauban nga kababayenhan. Nga ang among mga programa didto mamahimong magmalambuon pinaagi niini nga seminar ug ang pag-search namo sa amo ang spiritual gifts. Unsaon namo pag-minister ngadto sa mga katawhan nga wala pa sa kamatuoran. Tumong usab niini mao ang pagbansay sa mga kababayen-an sa pagministeryo ug pagserbisyo alang sa pagkabot sa mga katawhan nga wala pa diha sa kamatuoran. Ani ang atong pakighinabi sa Citywide Women's Ministries President Divina B. Moscatel. For this level 3 para ma-enhance pa jud, ma-empower pa jud ang mga kababayan ang nagseminar karon mo ni sila ang mga leader nato sa matag iglesia, no, mga district presidents, no, so gi-empower sila kay para makabalo sila unsaon pagdumala dili lang diha sa within the church kundi pud sa ilang mga district. Magamit sila sa pagwali, sa mga alawiton o sa lain-lain pa nga mga activity nga diin makapaduso alang sa buluhaton nga makapadali ang pagbalik sa ato nga Ginoo. Puno sa pagtulunan ang maong programa nga nakahatag og dugang kahibalo ug kadasigon sa mga kababayen-an nga mahimong mapadayunon sa pagpagamit ug pagsuporta sa buluhaton sa pagmantala sa maayong balita. Matud pa sa sinulat ni Ellen G. White diha sa Education page 471, ang makapalunsay makapahumok nga impluwensya diha sa Kristohanong kababayen-an gikinahanglan diha sa dakong buluhaton sa pagsangyaw sa kamatuoran. Gikan dinhi sa Davao Mission of the Seventh-day Adventists Headquarters, Angeline Dinglasa, Adventist News Weekend. Usa ang South Philippine Adventist College o South Philippine Adventist College Academy ang aktibong mipartisipar sa programa sa Education Department sa Southern Asia Pacific Region, ang Simultaneous Evangelistic Campaign. Programa kini nga pinasahing gimugna alang sa mga colleges o academies nga gipanag-iyahan o gidumalahan sa Seventh-day Adventist Church, diin ang mga estudyante ang mismong nagdala og nanguna sa paghatod sa mensahe sa Dios ngadto sa ilang mga kapwa estudyante. Ang dugang detalye sa mga programa sa report ni Senior Correspondent Donabel Espinosa. South Philippine Adventist College is cooperating in the conducted simultaneous evangelistic effort led by the students of the college and academy, which had started on Sunday, October 22 and concluded on Saturday, October 28 this year. You Turn Towards the Savior is the theme of the simultaneous evangelistic crusade, where the students instigate the nightly sermon together with their instructors and church leader, Pastor Zacarias Escobidal. This spiritual activity is an initiative of the Education Department of South Philippine Union Conference, where all Adventist institutions are invited to participate in the said event. Moreover, the SPAC College Department placed the sermon in Barangay Kasuga, Magsaysay, Davao del Sur, and the Academy Department took place in Bansalan, Davao del Sur. Different sermons such as Health and Gospel are being delivered to the listeners, where the heart of the message is centered to Jesus Christ. The children also enjoys listening to Bible stories, and they have learned memory verses and action songs. There are also raffle draws for those who attended every session, and many have received prizes as well. Every night, many people attend not just because of their physical necessities, but also of their spiritual aspirations, seeking growth in Christ and return to His embrace. This resulted in 41 individuals accepted Jesus Christ as their personal Savior through baptism, in which there were 14 individuals coming from Barangay Kasuga, Magsaysay, Davao del Sur, and 27 from Barangay Anunang, Bansalan, Davao del Sur. Through the simultaneous evangelistic efforts and the speakers who are leading in sharing the good news, many have heard and been uplifted by the spiritual words from the Bible. According to the passage in 2 Timothy 4 verse 2, preach the word, be ready in season and out of season, reprove, rebuke, and exhort with complete patience and teachings. From Barangay Kasuga, Magsaysay, Davao del Sur, Donabel Espinosa, Adventist News Weekend. Sa Pikas Bahin, subay gihapon sa mong programa, adunay 20 city ka mga individual gikan sa Mountain Ridge Christian School sa Marilog, Davao City ang nadugang karon sa Seventh-day Adventist Church. Human ini naminaw og napanalanginan sa maong evangelistic campaign ilalom sa pagdumala sa mga estudyante sa maong tulunghaan. Ani ang report ni Rose Parilla.
Alang sa katuyuan na mapalambo ang kinaiyang Kristohanon ug mapakaylap ang mensahe sa kaluwasan, ang tulunghaan sa Mountain Ridge Christian School gapahigayon o usa ka semana simultaneous evangelistic campaign with the theme U-Turns Toward the Savior Allah, a Start of a New Beginnings. Madasigong gipartisiparan sa mga magtutungha o magtutudlo sa maong tulunghaan ang maong programa uban sa suporta sa layman sa tulunghaan Sir Dodong Rialo ug sa District Leader Pastor Ruben Palmes. Si Pastor Minoru Efren Estrada, District Leader sa Bislig Central Seventh-day Adventist Church, ang nahimong magsusulti sulod sa usa ka semana aron magabatbat og mga pulong pampadasig ug dugang pagtulunan nga naa sa Biblia. Gisaysay niya ang mga topiko susama sa estatwa nga bulawan nga atong mabasa sa Daniel 2, mga ilhanan sa pagbalik sa Ginoo, mga panghitabo sa ulahing mga adlaw, napulo o kasugo, ang pagbalhin sa adlaw ipapahulay nga Sabado ngadto sa Domingo, pagkaon nga ipakaon ug dili ipakaon, bautismo ug daghan pa. Aniya ang atong pagpakihinabi ni Pastor Minoru Efren Estrada. Dunay dako kay nga epekto ang ato ang gihimo nga simultaneous evangelism sa atong education department, sa atong mission, particularly diri sa Mountain Ridge. Yesterday, adunay 15 souls nga midawat ni Jesus. Adunay sobra na pod sa 5 ka mga tao ang gusto nga mudugang sa 15 nga nangabautismohan mga kaigsuonan. Mabungahon ang maong programa nga may resulta kini sa 27 ka mga individual ang may pailalom sa santos nga bautismo nga maoy ti mailhan sa ilahang kinasingkasing nga pagdawat kang Hesukristo isip atong personal nga manluluwas. Ania ang atong pagpakikinabi sa duha ka mga estudyante nga misaysay sa ilang natun-an. Ang akong nasabtan sa isa ka semana sa programa is kinahanglan nato nga ay surrender nato tanan tong sala sa Ginoo. Magpahilayo kita sa mga daotan nga buluhaton. Kinahanglan nga magbago na ta, hindi na ta magbisyo, magpareha ng sigarilyo, inom. So kinahanglan nga mukuha na kita sa Ginoo kay hapit na siya mobalik. Napuno sa espiritual nga mga aktibidades nga nakahatag og dakong pagtulunan sa matag usa, paglahutay panahon sa pagsulay ug hugot nga pagsalig sa Ginoo ug mahimo sumbanan kung asa kita paadto. Dili matupngan ni masaysay ang dakong kalipay nga gibati sa mga kabatan-unan nga nakahatag kanilag dugang pagtulunan ug pagkaplag sa kamatuoran nga nag-andam sa matag usa sa pagatubang sa ugma uban sa dakong paglaom ug pagpadayag sa gugma ni Kristo samtang kita mapadayunong nagahulat sa ikaduhang pagbalik sa Ginoo. Gikan dinhi sa tulunghaan sa Mountain Ridge Christian School, Rose Parilla, Adventist News Weekend. Malipayong nakigduyog ang Pangulo sa Davao Mission nga si Pastor Reynaldo Mirin sa District Fellowship Program sa mga Seventh-day Adventist Churches sa Malabog, Davao City. Diin malipayon og mainiton usab nga giabi-abi siya sa mga kaigsuonan. Ang dugang detalye sa report ni Idol Libria. Reaching back, looking forward ang tema sa gihimo nga fellowship sa mga kaigsuonan sa Malabog District niadtong Oktubre 14, 2023 nga gipahigayon sa Mikawayan Covered Court. Napuno sa kalipay ang kasing-kasing sa mga kaigsuonan nga nagkahimamatay na usab samtang nakaambit sa mga panalangin sa pulong sa Dios. Pinagi kang Pastor Reynaldo Mirin, Pangulo sa Davao Mission of the Seventh-day Adventist Church nga nahimong resource speaker sa mao nga fellowship. Ang pakiginabi ni Pastor Reynaldo Mirin, Davao Mission President. Mayong adlaw sa tanan ng mga kaigsuonan nga ani akaron nagasunod ni ining ato nga programa. Atong gipasalamatan ang distrito sa Malabog nga nagahimo og usa ka fellowship diri sa Mikawayan. Dungan usab sa mao nga panagtigom, gihimo usab ang Pastors and Spouse Appreciation Day nga gidumalahan sa departamento sa mga kababayan. Ako nagapasalamat sa kadesigon sa toang mga women's dinhi sa lugar sa distrito sa Malabog. Isip President sa women's, ako dyan nakita ang ilang suporta sa makanunayong suporta, kadasig nga ilang ginabuubo sa matag usa. Isip usa ka district leader dinhiya sa Malabog, ako nalipay kaayo sa mao nga aktibidad nga gihimo ug gipasugdahan sa ato nga mga pangulo sa distrito. Ug salamat kayo nga ang ato usab nga amahan sa Davao Mission, Pastor Reynaldo Mirin, kauban sa ang partner Ma'am Emeline Mirin, unong sa mao nga programa. O akong nakita no nga ang mga kaigsunan lipay kaayo sa paghimo nini nga event ato ang
District Fellowship, at the same time Pastors and Spouses Appreciation Day. Nga diin kini siya nahimo nga malampuson ang akong kasing-kasing mga kaigsunan midako og huna-huna nga mas mubuhat pa alang sa buluhaton sa Ginoo, alang sa pag-andam sa kinabuhi sa tanan sa haduol na nga pagbalik sa Ginoo. Sa Salmo 107:1, O managpasalamat kamo kang Jehova kay siya maayo man, kayang iyang mahigugmaong kalulot nagalungtad sa walay katapusan. Gikan dinhi sa Malabog District, Idol Libria, Adventist News Weekend. Ani ang uban pang mga kalihukan palibot sa Davao Mission karong simanahuna. Sa Don Marcelino, Davao Occidental, gibisita ni Davao Mission Ministerial Secretary Pastor Lito Magsiko ang mga panimalay ug medalit ug mga lawiton ug mensahe. Samtang sa Fishing Village, mibisita usab ang Communication Department sa Davao Mission atol sa District Fellowship sa maong distrito. Sa Davao City, mga care groups sa Seventh-day Adventist Church, Highlander, Tugbok at Touchfield malampuson nga gidedikar ngadto sa pagserbisyo sa Dios atol sa ilang District Fellowship program. Og Spiritual Youth Retreat og Team Building malampuson usab nga gihimo sa Seventh-day Adventist Church sa Malabog, Davao City. Ug alang sa atong Story of Hope karong adlaw, ani ang sugilano ni John Paul Canacan, 21 anyos, ug lumulupyo sa South Upi, Maguindanao. Usa ka batanon nga kaniadto na puno og pagdumot ug kalagot ang kasing-kasing hinungdan sa iyang pag-apil sa usa ka grupo nga kalaban sa gobyerno. Apan karon gitawag sa Ginoo aron mahimong kabahin sa pagpakaylap sa mensahe sa kaluwasan ngadto sa iyang mga katawhan. Atong sayron ang iyang sugilanon kauban si Donabel Espinosa. Kagustuhan man sa tawo nga manimalo sa nakasala kanila, apan ang Dios dili mutugot ni ana tungod sa iyang dakong gugma alang kanato. Busa mga kapaglaom, atong sayron ang sugilanon ni ining usa ka batan-on nga sa milabayng mga panahon ang iyang tumo nga dili maayo minghatud noon kaniya sa pagdawat kang Hesukristo pinaagi sa bautismo. Ako gali si John Paul Canacan, 21 years old. Nagpuyo ko sa South Upi, Maguindanao. Nag-edad ko sang 17, dito na ako na encounter ang grabe nga mga pagsulay sa akong nga kinabuhi. Ang akon nga papang nagsulod-sulod sa mga bisyo. Ang akon mamang daw na desperada na gyapon kay nakuha na siya sa problema na siya sa kay papang. Samot na kay ang akon nga ate napabuntisan sing isa sang amon nga kamembro sa una sa simbahan. So gitanom ko sa akon nga isip nga maabot ang panahon nga magpo ko panimaslan akong tong nagbinuang sa akon ate. Amo to nga abot tong oportunidad nga may nag-recruit para magsulod sang isa ka grupo. So sa didto nako sa akon nga gi-applyan nga kampo, gipamangkot nila ko kung ano gid ang hinungdan ako, ano force sa akon nga managsulod ko sa dito nga grupo. Ang una nakon siling nga gusto lang nakon, nagsiling ko nga ang hinungdan ginakon nga nag-apil ko diri nga grupo biskan sa amon nga edad nakon kay gusto ko manimalos sa nagbinuang sa akon nga ate. Kay sa amon nga magutod ang akon lang gid ate ang gisuportahan sa akon nga mga ginikanan. Kay para pag makatapos siya ang makatabang sa amon pag-eskwela, pero ay na ang tanan nga pangandoy sa akong ginikanan giguba lang sa nga tawo. Nagtatlo ko ka tuig didto, ang amon obra sige na lang ka panghadlok sa mga sibilyan kung may mga gira, mag-apil kami didto adlaw gabi, pusilanay. So kaluyan sa Ginoo kay nga wala ko na patay mo to pag-abot sa panahon nga nakabatsyag na kumingaw kag balaan akon sa akong nga kaugalingon nga makaya na nakon akong kaugalingon kag waay nako hindi nako kabatsyag nga makulba-kulbaan pa kay saka naagyan akon nga mga encounter. So nawala na sa akon ang mga hadlok-hadlok. Amo to nananghid ko sa akon nga commander nga kung pwede mag-uli ko
kay tapuson ko lang ang misyon nga akon nga gusto nga himuon sang una pa nga sa way pa ko naguli sa ilang nga kampo. Abot sa amon balay, natingala ko nga sa una paghalin akon sa amon balay, ang amon balay palibot gina kulungan, tapos may ara na sing lamisa dito sa may punuan sing kahoy, mangga, tapos kada hapon na alas 5 nakaplastaran ng mga ilimnon dito, tuba kay gapananggot man magulang ko kag ang papang ko. So pagkahapon na alas 4 pa lang wala 5 dito na nang tuba nakaplastar sa may punuan sa mangga, sa may lamisa, kag may mga tao na pag abot na kon dito, giguba na ang kulungan sa manok, guba na gyapon ang lamisa, tapos hilom na kayong balay. Tapos namangkot ko kay kuya nga man hilom na lagi ang balay. So nagsiling siya nga way kakabalo nga bag-o ng mga tao diri. So natingala ko nga man bago nga paghalin ko diri, pila pa lang ko tuig naghalin diri. Sa una perti kagubot aton nga pamilya, tapos karon pag uli na kon daw wala lang sing may naitabo, hilom na kayong balay. Muto gitawag ni sing kuya ko ang akon mamang, akong papang, kagisiling nga naguli ko. Muto perti lipay nila kita ud sila nga sura nga perti sila kalipay nga nakauli ko nga maayong lawas buhi. Muto sa wala pa na akong gisiling kung ano akong mga kaagi, ako ang naguna pamangkot sa ila kung anong nahitabo nga man ang akon nga gibiyaan sa unang nga pamilya nga perti kagubot karon perti nakalinong. So didto nila nasiling nga may ara daw to paglakat do nakon, may ara daw to sing layman nga na-assign didto. Tapos di ang iya nga giadto nga balay, ang amon nga balay dito siya nagpuyo. So hasta nga ginadala-dala niya si Papang, kay si Papang makasabot man sa istorya sa mga indigenous dito kag si Mamang. So amo tong daw gihimo niya assistant sila Mamang. Hasta nga nakasabot sila Mamang, kay sila Mamang ang tig-translate sa iya nga inistoryahan nga Bisaya. Hasta nga nasabtan nila Mamang amo gali ang doktrina sing Adventist, amo to nga nagpa-convert sila. Untang dito ko may punuan sing kahoy, sigarilyo, tapos naga pa sounds nagadto tong akon pinsan dito sa akon, tapos siling niya nga kuya pahinaya daw ang imo nga cellphone kay ang imo music kay mag-worship kami. Magbasa ni Mamang sing lesson dito na ko nasabtan amo gali ning kuan, amo gali hindi lang gali sila nakabase sa Bible kundi may mga basihan pagali sila sa mga lesson. Pagkasunod sa Sabado naghangyo ko kay Mamang, Mamang pwede ko mag-upod sa inyo sa simbahan, pero hindi lang ko magsulod sa simbahan, mag-upod lang ko sa inyo kay para makakaon ko sa paniudto. Mo to nagsugod si Mamang kay laay man kay dito sa ginatambayan ako naga palapit-lapit ko dito sa simbahan. Basta nga nabatian ko nagwali si Mamang. Tapos daw nakuan gid sa akon nga grabe gid daw hindi ko makapati nga sa una si Mamang yaw-yaw lang ang aga pa lang alas 4. Amo na to magpukaw sa amon yaw-yaw. Pagka kuan gwapo man kayo magamit gali tong pagkayaw-yawan niya sa simbahan. Naabot ng panahon nga adto si pastor namon sa balay, nagsiling siya nga may crusade kami nga himuon, tapos ang maglayman partner si Mamang kag si Papang. Amo to nga klaro ginakon ang mensahe about sa doktrina nga giwali ni kuan pastor pag kuan crusade nila. Amo to nga iskan pa way ko giwalihan, nasabtan ako nga amo gali ning kagwapo sing kuan Adventista. Tapos nga sa didto na hinahinay ko nga nasabtan amo gali sini, tapos nawala hasta nga nawala na pud tong sa akon nga isip nga manimalos, hasta nga nakadesisyon ko nga ayan ko magpa-bautismo ko no. So dito ko na realize nga kung magsalig lang kita sa Ginoo, itugyan lang ginaton aton mga kuan sa Ginoo, ara gid siya permanente magbulig sa aton. Sa mga nagapamati, nagatanaw karon, unta lain-lain man naton mga experience aton kinabuhi, nga lisod man na nga sa tanaw naton nga dawai na solusyon. Ang aton na gid himuon isalig lang gid naton sa Ginoo ang tanan, kay kung magpalapit sa Ginoo hindi gid niya ta pabayaan, basta magsunod lang gid ta sa iya nga kabubuton, kag hindi lang gid naton ang Ginoo una-unahan sang iya plano sa aton kinabuhi. Kay tanan nga pagsulay nga ihatag sing Ginoo sa aton, way gid na siya maghatag sing pagsulay nga hindi naton makaya nga malampasan. Samtang wala pa masira ang kaluwasan, ang Dios andam pa nga mudawat ni adtong mga karnero nga nahisalaag ug nangawala diha sa kangitngit. Kini si Donabel Espinosa alang sa atong Story of Hope. Hangtod sa sunod nga higayon.
Kapaglaom, nasayod ka ba nga kaniadto ang kandila dili lang ginagamit nga iwag panahon sa kangitngit, kundi ginagamit usab isip usa ka orasan? Teacher Michael Lihanyo, Sugin Limi. Sa atong nasayran ang mga kandila na himong tinugdan sa kahayag sulod sa kapin sa libuan ka tuig. Ang mainiton ug madanihon nga silaw sa mga kandila naghapuhap sa mga gibati ug nagdanag sa dagkong mga selebrasyon sa tawo sulod sa mga siglo. Nasayod ka ba nga ang kandila sa kaniadto gigamit isip orasan? Ang candle clocks gipaila sa wala pa maimbento ang mekanikal nga mga orasan. Gigamit kini sa pagsukod sa gidugayon sa panahon nga milabay. Ingon nga ang pagdilaab nga rate sa talo sa usa ka kandila hapit kanunay. Kini nga mga orasan makahimo sa pagpakita sa paglabay sa oras hapit sa tukma. Nasayod ka ba nga ang tawag sa nagagama og kandila mao ang chandelier? Ang pulong nga chandelier nagikan sa Middle English nga pulong nga chandelier nga usa ka candle holder. Sa sinugdanan ang paghimo og kandila usa ka lisod ug delikado nga proseso. Tungod niini, ang mga kandila usahay giisip nga mga butang nga mahika nga makahimo sa pagdan-ag sa ngit-ngit nga lugar ug paghatag kahayag sa taas nga oras sa pagtrabaho sa gabii. Ang mga kandila dili tanan vegan ug natural. Ang talo o usa ka produkto sa tambok sa baka popular sa Europe sa Middle Ages aron makahimo og mga kandila. Ang mga kandila gihimo usab gikan sa talo nga hinimo gikan sa mga insekto ug mga liso. Nasayod ka ba nga sa metrology ang kandila usa ka daan nga unit sa pagsukod sa kahayag nga intensity? Kansang bili nagkalaylahi sumala sa nasudnong mga sumbanan nga gitukod pinaagi sa pagsukod sa intensity sa siga sa usa ka piho nga modelo sa kandila. Kapag laom ang kandila aduna usab mahinungdanong kahulugan sa matag usa kanato. Matthew chapter 5 verse 15 it says, "Neither do men light a candle and put it under a bushel, but on a candlestick, and it giveth light unto all that are in the house." Ang mosunod nga bersikulo mo'y usa ka linya nga nagpapahayag sa panginhanglan sa Kristohanong pagkamaayo nga makita sa kalibutan. Ang pagbuhat sa mga buhat nga gihatag sa Dios mawang paagi sa iyang mga disipulo sa pag-apod-apod sa iyang kahayag. Nan, ang pagkapakya sa pagbuhat sa maong maayong mga buhat sama ra sa pagbutang og tabon sa bugtong kandila diha sa ngit-ngit nga lawak. Ang pagtago sa kahayag naghimo sa kandila nga walay kapuslanan. Busa mga kapaglaom, sama sa kandila atong iiwag ang kahayag nga gikan sa atong labang makagahom ug ipakita sa tanan ang iyang pagkamaayo ug ang iyang makaluwas nga grasya. Daghang salamat kapaglaom sa imong pagpaminaw. Hinaot nga ikaw may nakatunan. Kini si Michael Lihanyo hangtod sa sunod nga higayon din hilang sa Nasayod ka ba? Ani ang kahimtang sa atong panahon karong adlaw ug sa umalabot nga mga adlaw kauban si Elena Marie Katoliko. Here's our weather update for today, Saturday, November 4, 2023. The low pressure area or LPA was estimated based on all available data at 170 kilometers east of Baler, Aurora. These would bring cloudy skies with scattered rain showers and thunderstorms over the area. On the other hand, shear light in northeast monsoon is affecting sections of northern and central Luzon. Areas will experience cloudy skies with rain. And lastly, Davao and the rest of the country will be affected by localized thunderstorms. This would bring partly cloudy to cloudy skies with isolated rain showers or thunderstorms over the areas. Here are the updates from all the major areas in Luzon, Visayas, and Mindanao. Metro Manila, Baguio, Puerto Princesa, and Legazpi's highs are from 23 to 32 and lows at 16 to 26. In Cebu City, Iloilo, and Tacloban, highs are at 31 to 32 and lows at 24 to 25. In Caraga region, highs are at 32 to 33 and lows at 24.
Northern Mindanao's highs are at 32 and lows at 24. Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao's highs are at 32 to 33 and lows at 24. Zamboanga Peninsula's highs are at 31 to 32 and lows at 26. In Davao Region, highs are at 32 and lows at 25. And lastly, in Sogsargen, highs are at 33 and lows at 24. Sunrise today was at 5:25 and sunset at 5:16. Life can go through many weather categories. The good news is that we can build deeper faith and perseverance by walking through life's weather disturbances. In Davao City, Philippines, this is Elena Mercatolico for Adventist News Weekend. Sa miaging Sabado, ang inyong ubos nga alagad, kauban sila B. Jezreel Labajo, Jerel Maceda o Jeff Espina. Nibisita sa Don Marcelino District-wide Fellowship nga gilangkuban kini sa upat ka mga simbahan ubos sa pagdumala ni Pastor Joseph Lopez. Tungod niya na, kauban sa atong mga staff din sa Hope Channel Davao, gusto na akong magpasalamat sa matag-usa diha kaninyo sa mainitong pag-abi-abi kanamo sa inyong fellowship. Ako nagampo nga hatagan mog tanan og mga maayong panglawas, mapadayonong pagkadasig diha sa buhat og proteksyon sa kanunay. Daghang salamat sa inyong makanunayon nga suporta pinansyal sa buhat media o sa mga programa sa Davao Mission o sa kinatibok ang buhat sa Adventist Church sa tibuok kalibutan. Inyong nabati ug nakita ang mga balita sa mga pangitabo nga atong nakalap sulod sa teritoryo sa Davao Mission karong simanahuna. Ang Adventist News Weekend imong mabati pinaagi sa AWR 104.3 Hope Radio Davao ug AWR 107.1 Hope Radio Davao del Sur matag Sabado sa alas 7 sa buntag, alas 12 sa udto ug alas 8 sa gabi. Imo sab kini makita matag Sabado sa alauna sa kapunon pinaagi sa Hope TV Philippines broadcast diha sa GSAT Channel 37. Dinhi sa Davao Region, ang Adventist News Weekend anaa sa Panabog Cable Channel SD 75 ug HD 147 alang sa mga lumulupyo sa Davao City, Panabo City ug Carmen, Davao del Norte. Sa Bansalan, Cable TV Channel 55 alang sa mga lumulupyo sa Bansalan, Magsaysay ug Matanao, Davao del Sur. Ug diha sa atong magkapaglaom sa Davao de Oro ug Davao Oriental. Ang Adventist News Weekend makita pinaagi sa Trinity Cable TV Channel 57 ug sa tanang cable networks na dunay Hope TV Philippines broadcast sa tibuok Pilipinas. Sa ngalan sa atong mga pangulo sa Davao Mission of Seventh-day Adventist ug sa tibuok puwersa sa Hope Channel Davao, ako si Rowan Katoliko. Daghang salamat sa imong pagpakiguban. Samtang kami magapadayon sa pagsibya sa mensahe sa paglaom nga si Hesukristo mubalik.